Peter Pan, that's what they call me. I promise that. Dadaan lang. Pwede sunod? Sira. Una ka, practice sira. Daon gamay, daon gamay. Na, okay. Hindi ko masyado makita yung kabila. Dire? Oo, kasi yung kamay. Hindi lang ha. Hindi lang. Likayi, likayi. Ay! Bayot. Awa, tanawa. Yan. Kita niyo? Sobra na? Layo kamay. Yan. Oh, kanas. Oo. Oh. Hindi na. Diretso na. Oh, diretso. Kwarta. Anak, kwarta. Ay, ayaw, kwarta na. Kana. Oh, pinili lang. Tandahan lang, tandahan. Tandahan. Ano lang yung cellphone? Sige mo na. Tandahan lang. Ayaw lang ko ha. Gawat hindi. Na. Supay kasi muli niya. Yan lang. Ayaw patong lang. Insik mo ni. Pirasin. Nahinay lang. Ano ba ba? Hinay lang. Hinay lang. Cool lang. Cool. Alam mo lahat na narinig ko dyan sa cellphone ko. Inay-inay. What are they sounds? Hindi ko na kailangan siguro ng hazard. Yan. Asya danta para yung nagkuwanta para bawan sa tupa, bawan sila nagsunod nga practice ta. Dandahan lang. Escort na yun. Dahan-dahan mo eh. Tas kita ko, tas kita. Dandahan lang. Dandahan lang. Dandahan lang. Straight! Magsuka ay yo, eh nay lang ta. Straight, manggod. Magsuka sa danay. Siguro eh. Dagatun ko. Dandahan lang. Kwarta na naman eh. Kinta na sunod. Sige, sige na. Ay, nadiri. Sige lang siya. Punahan babae. Sunod, polis. Dapat na ka. Punahan ko. Ginagawa ko sa mga.
ko na, idot ko na class kung mayo. Na, neutral. Na, oh. Tunog ko, pero sa brake ha. Balik ka. Kuha na hazard, ayaw gi-hazard. Kaya mag-signal tag para ko. Sila ba sige? Sige, segunda. Segunda na na. Wakam na segunda. Neutral na. Na, segunda ka na. Tanawa ko ba yung sunod? Ako. Ano yung sunod? Isa rin yung sunod. Lubag na si Bila. Lubag yun. Lubag yun mayo. Lubag yun. Sige, lubag ka. Cool. Sige. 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 Kena oh, brake ha. Brake, sige. Sige yun. Off, brake. Neutral. Atras. Kena. Lubagag mayo. Lubagag mayo. Sige, lubagag mayo. Isa. Ilang pinagsunod. Sige, lubagag yun. Kulog, lubag. Na. Go. Op. Bawin na. Balik segunda. Sige, lumagag yung mayo. Yan yung padagan. Dira. Okay. Oh. Kasiro ka ha? Di ba yung cut-on? Nandahan lang. Yes, sir. Wala, dudahan. 40. Ako, 40. 35. Sudah, asa nga. Side ng kapan. Karkulon. Hindi ko kasi masyado makita kasi nandun yung kamay. Sorry. May tutok sa likod. Dandahan lang. Okay. Dandahan. Ayaw pag-live. Sige, gusto ka. Start one. Sila lang yung unong. Hindi lang kasi ko. Asan ta? Apply sa brake. Tercera, balik tercera. Karena apply kag tercera, ini kag tutulong sa brake. Sige lang. Okay, kwarta. Kana. Marunong na. Mabiya naman ka ni. Nene lang. Nene lang. Tercera balik. Nene lang. Hindi na uno, tercera na. Ano may bawa, no? Nato kayo pala tercera lang. Nene lang. Andam sa brake ha. Nene lang.
clutch tunog para di mo out o Sabihin na naman ako. hindi na traffic mo. Ayaw ko gati ka. Ang brake! Down tayo, down tayo. Op, ang brake. Oo, alam ko yun. Ang brake sa. Kaya na pa yung suot. Punana siya, punana. Order lang, para makakawat siya. Andam segunda, balik segunda. Diangat. Ano? Bawa siya, una. Bawa siya, segunda. Pero may nakatamak sa kuha ng sinulat. Gaganayin na lang. Gandaan. O para. Gaganayin lang. Man. Ayaw sa paragana. Tunap sa brake. Doon tigo ng brake para di ma-press. Yes, sir. Slide down sa mailo. So Nene lang. Amigos Mendoza. Sira. Angat down kamay ka na. Nene lang. Sira na sa. Ah, ito. May nasunod. Kwarta. Break din mo. Tamang break mo. Oh, segunda balik. Break na break. Stop yung clutch. Segunda balik. Buwan na segunda nagigit. Break. Segunda. Ayos. Break ha. Okay na. Okay. Wait, sigma. Hanggang sa kapilo. Tercera. Pawinawa, i-under ha. I-under utong gani. Mga kusod ka, tercera. Steady lang. Kawan palapit. Wait. Sugat ni Oh, pinay lang, ganay ban. Hunong, nana.
segunda. Tricky. Okay. Sina na, segunda na. Pati ka na yun. Ini lang. Sobra na lupag yun. Sila sa atin. Okay. Sabi mo darawa. Pwede ito sila nyo. Ano? Nawi mo dali mo di. Utong na siya mo. Kuwala niya. Sila. Ay na lang yung partigyan niya. Lego ha. Hey boy. Kwarta. Na. Lagi patunga gamay kay bata. Ano? Tumbi ang clutch. Neutral. Tumbi ang clutch mo. Wala di ana lang ka, gamitin lang. Ang brake adjust ang brake. Adjust ang brake. Yan. Brake lang na. Hindi ko duli. Tunod sa clutch niya, segunda. Naradinig ko lang. Oh. Yan, ilaw. Yan. Sinubra. Sulat ko, segunda lang. Kawat. Hindi, lubag yun. Na. Oh. Very good. Very repeat. Nahinay lang. Tumbi ang clutch ha. Tumbi ang clutch. Tunog na premise clutch. Op, para. Op, silo. Neutral. Handbrake. Okay. Oh, ang tawag ni pagmana ni. Pause ni. What you giving, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.